Mag-harvest na mi og jackfruit or langka. Oh, dako kayo. Sus, grabe jud ka dako. Mga 15 kilos man guro ni. Uy, grabing dako ah. Newspaper sa sulod. Newspaper sa sulod ka. Grabe naman yung dakuan eh. Bugata, mga 20 kilos man. Bugata. Stop na. Ay, mga kuan eh, mga 20 kilos siguro ni. Kasi. Ay. Anak ko. Lahi gid siya eh. Anak, baby, ipabarog. Lahi ayo. Kining nangka survivor in taon ni sa bagyong Odette. Kay natumba ni siya niya pagkahuman among gibangon. Nya karon namunga lang gihapon siya in taon. No? Nadaghan kay siya bunga. Oh, mailhan ni mga lami siyang klase sa nangka kay ang iyahang color lang gani o yellow kaayo. Oh, no? Daghan kayo amo na nang gilain-lain tag-iya ana. Nya ako na siyang giminatamis. Nindot man na siya ipalaman sa pan. I-dessert. Labi kaayo na siya mga langgaon niya. Ako na siyang gibutang sa biko or bibingkang malagkit. Kung walay nangka, dili ko kabuhat kay mo na siya main ingredients anang akong bibingkang malagkit. Lami. Maura to mga langga. Thank you for watching.